Sa tubag nato sa Salmo nag-ingon, bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Nganong bulahan man kay matud pas unang pagbasa, ayaw duha-duhai nga kaluy-an kamo sa Ginoo, inig sangpit ninyo kaniya. Inig himo kuno nato mga desisyon, tubagon dayon igsangpit nato, tubagon dayon tas Ginoo. Nya magsige na siyag sunod-sunod nato nga inigtipas kuno nato sa tuo or tipas taswa mo tingog dayon ang Ginoo ug moingon diara diri ang saktong dalan. Mao na kita dinhis kalibutan sa atong pagpanaw, wa gid tay kasiguruan. Wa ta kahibaw og unsay mahitabo sa unahan. Daghang liko-liko sa atong kinabuhi nga wa ta kahibaw unsay sunod. Kadtong nabiktima sa gubat, porte tingaling tago-tago nila, dagan-dagan, pero pag butos bomba, igo sila, patay dayon. Wa na, human na. Ang ilang mga plano natapos na. Ang ato sa mga leaders, ila tingaling pangandoy nga mudaog ni aning gubat, ala pamumba dayon niya ang ilang gisugo pagbomba na igo sad sa counter nga missile, patay sad. Wa gyapon matuman iyang pangandoy. Kadto sang dihay linog karong bag-o, mga tao ato may kay pagkahinanok tingali, pag uyog siyuta, lusno ang balay or unsa dihay na nga hug, igo, patay. Wa gid tay kasiguruan. Kinsa may nahibaw sa atong future, kinsa may mas nahibaw sa atong kinabuhi, ang Ginoo. Muna kini di ang pagpangandoy nato sa pag-abot sa Ginoo. Nangandoy ta, nagampo ta nga ang Ginoo maoy motudlo nato unsaon paggamit, unsaon paglakaw niining atong kinabuhi. Ang mga binhi nga atong itanom, kung dili na napaulanan sa Ginoo, igo ra kita mangandoy. Kanang mga mag-uuma ba? Ako mag-uuma man sad ko sa una. Mangandoy gid in taon may unta inig pugas da. Inig kanang mahuman nag-abli ang umhonon unya magsige na migampo may tagmuuan karon makapugas na ta. Nya inig pugas pod mo straight sad ang init og mga duha ka adlaw may tagmuuan da kay aron moturok tong binhi. Ana ra gyud igo ra kitang mangandoy kay dili man kami mo igabuot sa uwan. Nya kung ang Ginoo atong saligan, dili niya pakyason ang atong pangandoy, bisan paning nias atong kasing-kasing. Gikunobe ing nakuno nang imong tupad diha unsa may imong pangandoy ron na ngandoy kang makadawat og bonus, ngandoy kang maayos imong sakit. Ay uban ron nangandoy nga di unta matapos ang tuig, makauyab na unta. Nasay uban ngandoy nga makasikan time, ang mga byuda ba ngandoy sila sikan time. So mga byudo mausad daghan tag pangandoy nga makalipay nato, pero kaning tanang pangandoy atong i-surrender sa Ginoo. Harii Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Jesus nagpadala sa iyang mga tinun-an unsa may iyang sugo sa iyang pagpadala. Ingon siya, ayuhan ninyo ang mga masakiton, papahawaa ang mga yawa, hinlui ang mga sanlahon, niya isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Pulos gyud siya mga butang nga makaayo sa atong kinabuhi.
ang sugo ni Kristo makaayo gyud sa kinabuhi. Pero ang iyang sugo, pag-ayos mga masakiton, pagpapahawag mga yawa, pag limpyo ani mga sanlahon, kaning mga bungol, makadungog, mga buta, makakita, pulos in a form of service. Ang buhaton sa Ginoo nato, dili siya mo magic na kita automatic ayo dayon igabot niya nga igsangpit nato, labi na ginang sangpitan niya ayo dayon ta nga kanang kita giayohon ba. Niya ba tay tendency nga ang atong pagpangayo sa Ginoo pulos gyud atong kaayuhan, suguon detas Ginoo. Ingon siya, sa dili pa ka maayo or aron ka maayo, himuon ti kang instrumento sa kaayuhan sa uban. Ang pangutana, andam batang mopaambit or moalagad aron mahimong nindot ang kinabuhi sa atong isig katao. Anda mo dili. Sige, way tingog. Unsaon man, ayaw pagsigig hunahuna sa imong problema. Pananglitan na kay sakit, kanser. Ayaw paghunahuna nga ikaw ra gyud na kanser. Naay millions of people in the world nga nanga-cancer. Parehas nimo. Ang imo tingali, stage 2. Ang ila, stage 4. Porting daghana. Nakaron inig ampo nimo para sa imong kaayuhan, isip cancer person na cancer. I-appeal ang uban. Nga sa imong pagsakripisyo, pagampo, na Lord, nangandoy unta ko nga maayo aning akong kanser niya, ayuhasad ang tanan nga dunay kanser karon. Kining akong pagsakripisyo, pagrosaryo, pagsimba, kining akong pagtuon sa imong balaang kasulatan aron ko maduol nimo, ako sa ning sakripisyo aron maayo sad sa ilang mga sakit nga kanser ang tanan nga dunay kanser karon. Nya moingon dayong Ginoo, sige, silang tanan akong ayuhon, ikaw lay akong patyon. Nana. Nya okay ra nimo. Di man mong tingog. Okay ra dili. Dili. Okay. Sige. Mo na inindot kayo. Dili kay magsige tag pangayo. Pareha bitaw nila ni San Roque. Si San Roque, nasakit man to siya. Sa upa siya masakit, nitabang siya sa mga masakiton. Sa dihang nasakit na siya, didto siya sa kakahuyan. Kaya di siya gustong mahimong problema sa iyang isig katao. O ang iyang pag-antos sa iyang sakit, o sa iyang kasakit, iyang gihalad aron maayo sa sakit ang mga masakiton. Mo nahangtod karon si San Roque atong sangpitonon aron maayo ang atong mga sakit o ang mga sakit sa atong mga masakiton. Mausad ang gibuhat nilang Centuries of the Child Jesus. 5 ka tuig siyang nag-antos iyang sakit. Ang iyang sakit o ang iyang kasakit gigamit niya sa pag-ampo aron nga maayo sa ilang sakit, mulampos sa ilang mga tumong ang mga tao nga dunay gibuhat, labi na gyud sa mga misyonero sa simbahan, labi na gyud sa mga taong dunay mga panginahanglan. Dili ta magsigi hunahuna sa tong kaugalingon. Gamito nato ang atong kasinatian sa Ginoo sa pag-alagad. Muna dinis atong parokya, nagsigi tag pangalagad, maligya ta karog slots, walang sa kuroy update, ugma na lang baligya tag slots dinhi, di gid ni para sa ato. Niya say para sa parokya, para sa atong kumbinto, pero mas gitan-aw nato para unsa maning kumbinto, maligya tag SBF dag,
para unsa maning sitiyo nga ato maning sigbaligya, para sa siya sa mga way balay atong matukurag balay, ang kumbinto para sa atong formation center o para sa puy-anan sa mga pari nag-alagad simbahan o kanang mga way kapuy-an nga muanhi sa atong parokya nga mga transients ma-accommodate pod nato nya kining atong DSAP, kining investment slot unsaon man sad ni nato para gyapon ni sa paghimog dakong proyekto sa atong Columbari unya ang maong proyekto itabang nato ngadto sa mga panginahanglan sa simbahan o sa mga kabos natong katawhan. Pulos gyud ni siya nakasentro sa pagpangalagad kay mao man ni ang misyon sa simbahan, mao man ni ang sugo sa Ginoo. Nya niingon pagid siya diri, nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Di na ta maghuna-huna og baos, di na ta moingon ngigagod ako nalay sige og ampo para nila. Nya ako di am sa kuy akong panginahanglan. Ayaw na ana. Matud pas Ginoo, sige lang jud alagad. Kay ini kahuman natog alagad, ang mobayad nato mao ang Ginoo mismo. Matud pa niya, ang manghatag paghatagan ug ang manghatag og mas daghan pa hatagan sad og mas daghan pagayon. Pero doon na sad siya counter ani, ang gihatagan og daghan paninglan og daghan, ang gihatagan og mas daghan pagayon paninglan sad og mas daghan pa. Dunay paningil din hinato, pero hatagan ta niya, di siya magkuwang ana. Una, ang atong kadasig sa pag-alagad atong ipasukad sa kamatuoran nga sugo ni sa Ginoo. Mao ni ang atong paningkamot aron ang Ginoo moabot sa atong kinabuhi. Nya iya dayon tang tultulan sa dalan padulong ngadto sa tinuod nga kinabuhi. Samtang ni apata dinhi nagpanaw. Kay kani man atong kinabuhi dinhi mga igsoon, panaw man ni. Nagpanaw ka, nay uban nato nagpanaw nga naay asawa ug bana, nay uban nato nagpanaw naay anak, uban sad way anak, naasay uban nagpanaw wa maminyo, naasay daminyo. Basta nagpanaw gitang tanan. Ano atong sige karog magnify sa simbahan ang atong synodality of the church. Nagpanaw ta, lain-laing kahimtang, lain-lain og mga gipamati, lain sad og mga giatubang, gisagubang, pero usaray atong padulngan kadtong kinabuhi nga giandam sa Ginoo. Hinaut-unta nining panahon sa Adbyento, masinati nato sa mas konkreto nga kasinatian nga ang Ginoo miabot na sa atong kinabuhi. Manindog ta.